pagtabang o pagpalig-on sa pamilya, maoy tinguha sa programang Healthy Start Family o kini magalungtad sulod sa tulo ka tuig gikan sa ilang pagsugod. Duha ka barangay nga naglakip sa barangay size sa poblasyon o barangay Rizal usab sa Bukirang Dapit ang nakatapos sa ilang programa o gihimo ang usa ka seremonyas alang sa ilang pagtapos nga gipahigayon dito sa covered court sa barangay Rizal ni adtong Mayo 28, 2013. Ang Healthy Start Family Program sa barangay size o Rizal nasugdan ni adtong tuig 2010. Ubos sa pagdumala sa program coordinator ni ini nga Social Welfare Officer Edina Dagundon sa buhatan sa City Social Welfare Development. Adunay siyam kapamilya ang gipaubos ni ini sa barangay size samtang sa barangay Rizal usab 29 ang nakalampo sa maong programa. Ang mga benepisyo o serbisyo nga nadawat sa mga pamilya nga nahiapil ni ini mao ang mga seminars ug trainings kabahin sa value formations kon maayong pamatasan. Regular nga pagbisita sa mga panimalay alang sa pagmonitor matag duha ka semana sa bulan. Pagpahigayon o growing great kids sessions o pangpaghatag o supplemental feeding. Sa maong seremonya sa graduation, dito mitambong sila si Committee on Women and Family Chairman Victoriana Kabili, City Social Welfare Development Officer Cynthia Mirande o mga staff ni ini. Punong Barangay Ronaldo Batosin sa Barangay Size o Punong Barangay Pasiano Olvido sa Barangay Rizal. Dito usab ang mga pinasidunggang dinapit alang sa maong okasyon nga gikan pagayod sa Dakbayan sa Dumaguete, Negros Oriental nga pinanguluhan ni Miss Carola Alquera o mga kauban sa buhatan sa City Social Welfare and Development.